I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Sangko sa langit ang akong pagsalig sa pagkatao ni Jeff. Mao ba? Nasaragod. Nganong ingon adto man imong tunada sa imong pangutana. Ako nasabtan nga murag. Nagduda ka ni Jeff. Kung maingon ko nga ang sa may kasulti. Inggit lang ka. Oh, inggit ka dyan. Oh, manay ko pagsabot. Kung buot sa gito na unaon, no? Wa naman sa kaspaniil ni Jeff, oy. Labi na sa kahimtang. Hoy, paminaw. Ah, Wa ko makik-indig ni Jeff. suya lang ka. Suya. Ano ba suya mo ko? Tubaga ang kugalingon ni mong pangutana, oy. Daoray. Kung tubayan ta ka na ng imong tima, no? Ang resulta ini, ako'y mahog nga bati. Mao nga, di nila lang ko oy. Sige, babo. Pauli na lang ka. Imo kong gihinginlan? Wa. Pero naibaw ko nga, nabala ka kasi mong inahan. Wa ba ito maanad ining sitwasyon na nga, milaag ka, niya dili ka mapauli. Huwag makatupong sa pagkamasinabuton sa kong inahan, Aisa. Matuo ko, anak. Nganong dili. Pero Jared, ikaw nga kung giwana-una. Dili ko gusto nga, mabala ka ni mama ni mo. Maong okay rikit kaayo kung mapauli ka ron. Matuog ka nga malinawon. Og labaw sa tanan, aron ka mahilo na. Okay rikit kaayo nga, imong kalimtan ang nahitabo kanina. Og bakalaom ka nga, wa kagay madungog nga batigi ka nako. Kay wa kay sa. Ako magirang napasiyog ta. Ako ang nag-una-una. Kung wa pa ito na ako buhata, dili ka magidunta makasapa. Pero ako may naghatag og tan aron dunay mahitabo nato. Sa ilo ako. Ingna ko nga ako naglabing barato og kundatan nga babae sa tibuok kalibutan. Kay kini ra gid ang tubag nga imong madungogikan ako. Wa, og dili gid mahitabo nga akong basula nag akong pagtugyan sa kulawas ni Hani mo. Kanang imong giingon nga, ingnon ti ka, nga ikaw na ang labing barato o kundatang babae. Dili po unta na paigo nga ingana ko nimo. Og dili ka na gid unta makalaom nga mo respeto pa ko sa imong pagkababae. Kung ako pang napamatud-an, nga sayon ra kay ka, Aisa. Pero dili ingon anang akong nadiskubrihan. Nadungagan hinoon nga akong pagtahod sa imong pagkatao. Og kalit kong mibati. Kalit kong mibati sobrang kaluoy nimo. Tungod kay akong naibawaan nga ako og dili ang laing tao ang nakauna nimo. Pasaylo nga sa unang panahon ubos ra kayong akong pag-ila sa imong pagkababay. Nasayop ko sa unang pagbasa nako ni Aisa. Abi nako kay barkadista ka ug way pili sa mga tao nga imong ubanan. Wa ka na'y angay pa nga ikapasigar po. Pero pagkada kong sayop sa kong pagtuo, wa day ko magpahimos og salin kundili dakong birhen. Give me the chance. Aron mo'y morinda sa imong kinabuhi, Aisa. Bangunon ako ang imong dungog. Magpakasalta. That is the real score, ma. Ang tinuod yun nga rason. Kung ganong wa na ko biyai si Aisa. Sa akong gibuhat, dili mahimo nga biyaan ako siya. Kaya muralag, way na hitabo. Nakihimo kog dakong sayop. Mong buhaton ako ang tanan. Aron, akong parugan. Nak, nalipay ko.
Nalipay kay ko kay wa ko'y laing kidamgo sa kong kinabuhi isip inahan ko dili. Makita ta ka nga. Mahimong tinuod nga laki. Tingali, gidungog sa Ginoo ang imo mga pag-ampo. Maong mitugot siya nga mahitabo ni namo ni Aisa ma. Maong tabangi ko ninyo aron mahimong takos sa inyong mga pangandoy. Nga mahimong usa ka tinuod nga laki ma. Pakaslan ko si Aisa. Huwag ako mabungol. Gusto ba nga kung nadungog ha nga miingon ka nga imo pakaslan si Aisa, kuya? Oh, Amaya. Pagtarong, kuya, uy! Seryoso ko, Amaya. Pero, nga naman na. Nakasa ko. Ha? Natintal ko, Amaya. May naitabo na mo ni Aisa sa kong pagpundog-dugay dito sa ilag kakabii. Oh, Nga nung may katawa man ka. Unsa man ang imong katawa? Nagbugal-bugal? Ay, ma, uy. Nakakatawa lang ko. Kay tinuod yun ang panultihon nga nagkanayon. Nga you can't judge a book by its cover. Mong, ay! Ikaw na, kuya! Saludo na ko nimo. Kay ikaw pag yung nakapukan sa akong amiga nga gahi kaayo. Unya. O si sunod nga plano. una sa tanan. Pahibaw ni Aisa ang iyang parents. Ginoo ko. Lisa ma, nga na yan anak man ang imong reaksyon. Nga na mo ra magkag nahadlok. Unsa man ka unya ilang buhaton sa imong mag-uwang Amaya? Ha? Masango sila na ako, ma. Ilan pa kasadon si kuya? Uy, ako'y mahimo nilang kontra. Unsa? Karon hagiton ti ka. Isinggit sa tibuok kalibutan nga ikaw ang nakauna nako. Kay paniguro na ko nimo nga dili ka na gyud makagawa sa prisuhan. Kay duot ta na gyud ka. Oh. Sige. Usba ang imong paghilasilas og patuon nako nga nakuha nako nimo. Kay ludan ko ng naong nimo. Ta mag-away, be. Migyan ako ta. Sorry. Sorry siya kung pagpanghambog. Pero, ew! Milihay ka na ako. Nga, imo lang gitugyan ang imong kaugalingon sa usa ka. Dili bayot si Jared. Mura lang siya babae nga manulti. Pero lucky siya. Mau ba? Oh, sige. Mau ka. No-comment na ako. Yun lang. As a friend, mo wish na lang ko nga me live happily ever after. And I wish to. Nga mo daog kaunta si mo toyo ni Amaya. Pero hangyo na ko nimo nga ayaw siyang pinuangi. Kung wa ka naman gani plano nga higugmaon si Amaya, ayaw na siya tuyo Jeff. Hatagi siyang higayon nga makapangita og tarong nga tao para niya. Huna-huna ang mahimo niyang bation siyang inahan. Kung himuon lang nimong biktima si Amaya. Katug na. Ay kog ina nga dili ka mo duty karong gabi eh. Mudyuti ma. Dili mahimong muhunong ko sa pagtrabaho. Kung ana nga, naana ko'y atubangon nga, mas bugat nga obligasyon. Ako pa ganing hinuong iampo nga, makakita pagid unta kong sideline para. Nak, hinahinay lang sa. Ato pang agdon kung unsay mahimong desisyon sa mga ginikanan ni Aisa. Nagplano ka ni kung muadto sa ila karon kay gusto ko nga makigsulti ni Aisa. Ha? Hatagi ko kayo nak. Ayaw ka pala ka. Wa ko'y daotang tumo. Wa gid ko'y pagsupak kun kamo mangyang duha si Aisa. Kung muadto gid ka, pwede ba kuyugan lang ti ka? Dadaan na lang si kuya mo. Hey! Asa mo? Jogging? Sabay ko ninyo, be! Kugang sa kuda. Una higayon nga, nakakita ko nga. May uban si Ate Dalia sa imong pag-jogging, migo? Di man gud may mag-jogging dong. Oh. Wa pa ba'y pahuway ni si Jared.
Angay unta ning orasa natog na unta ni sa sabay. Anya, asa man mo? Sa ilang Aisa, Nasad? Asa na say problema? ako, Ha? naglatay sa usa ka lugas lanot ron ang akong kinabuhi, migo. Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!